Health News. Sa kasika sa panglawas, mga sakit nga makuha pinaagis kontaminadong tubig, ilabi na karong ting-uwan. So ginlanta ni katropang Ana May Perez. Gipahimangnuan sa mga eksperto ang publiko nga magbantay batok sa waterborne diseases o mga sakit nga makuha pinaagi sa kontaminadong tubig ilabi na karong ting-uwan. Matod nila ang mga tubig nga gitigom sa drum o uban pang sudlanan kinahanglan tabunan og ilisan kanunay aron dili puy-an sa kitikiti nga mahimong lamok nga hinungdan sa dengue. Lakip sa kasagarang waterborne diseases ang diarrhea, gastroenteritis, typhoid fever, amoebiasis ug uban pang sakit nga mahimo tungod sa bakterya, virus o parasite nga anaa sa hugaw sa tubig. Gipasabot usab sa mga eksperto nga ang gastroenteritis mahimong hinungdan sa pagsuka o kalibanga human makainom og kontaminadong tubig o pagkaon. Samtang ang typhoid fever mahimong hinungdan sa taas nga hilanat ug uban pang komplikasyon. Gidugang pa nga ang hepatitis A mahimo usab nga makuha pinaagi sa kontaminadong tubig ug mahimong magpakita og sintomas sa taas nga hilanat, kapoy ug pagka-yellow sa panit ug mata. Gitambagan ng publiko nga siguroong limpyo ang giinom nga tubig ug kun walay luwas nga tinubdan, pabukalan kini sulod sa 20 minutos aron mapatay ang mga mikrobyo. Mga katropa, adlaw-adlaw ang pag-inom sa Santon Vitamin C nga produkto sa Yes to Health, ang numero 1 bitamina nga makapalig-on sa immune system. Alang sa nagkahiusang Pilipino para sa Pilipinas, ako ang inyong katropa, Ana May Perez, XFM News. Kasikas Express Balita. Santon Plus Gold, mapalit sa mga butika sa inyong lugar.